Maayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon. Ning tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo, Dr. Rene Obra ug Attorney Elaine Batan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Tagualan ko ninyo sa pangalan nga Kyla, 19 anyos, minyo ug may 1 ka buok anak. Itago na lang ang akong address. Punto medikal kining akong suliran. Kabahin kini sa akong anak nga 1 ka tuig ug tunga na. Apan dili pa gyud makalitok. Aron inyong hisabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Kayla. Ma, Oh, na ano mang bata, uy. Huwag mo patutya nga sige naghilak. Abot mas pikas bay ang hilak ni ana. Ay, aman bitaw, ma, gipatutoy na nako. Pero di man gyud mo tutoy na ako, ma. Kung baon na, eh, formula na lang na. Ha? Papalitig powdered milk ni Kurt. Oo, ma. Nahilom ng maldita ay nga nitutoy sa bibiron. Ay, pastilan. Pagastuhon gyud ay mo anong bata, Kaila. Nganong di man ka siya mututoy sa akong suso man, no? Ay, bati siguro kagatas, uy, way lami. Ha? Ingon pa nila, may parat-parat kuno nga gatas sa inahan. Way lami para sa bata. Maong basig ingon ni ana ang gatas nimo. Sus, pastilan ra ba ni bataa nga dili ma-breastfeed? Dugay sad ang iyang development og magsigig kasakit-sakit. Mao ba, ma? Ay, salamat. Kay nakatuog ng akong anak sa iyang duyan. Magit ni kalipay sa kainahan, uy, nga makatuog ng iyang anak nga bantayanan. Kay makabuhat-buhat naman tas mga buhaton din hispay. Manlaban ako dito sa tabay. Oh, asa man ka, Kayla? Nagda ka man anang balde og planggana. Manlabas ako pa. Asa man di si Inday? Nakatuog naman pa, tas duyan. Gisirada nimo ang pultahan. Kay nabayay mga pag-umangko nako nga magsudsud diha. Basig matugaw ang bata. Gisirad-an ra nako pa, pero nako ilak. Oh, ya, sige. Ayaw pagdugay ha ka basirog maghilak niyang imong anak. Opa. Hapit na gid ko mahuman og lapa. Meki, papagikutaw ka sa akong ugawan. Nagpapagit tingali si Inday. Kaya! Oh. Pauli sa diri! Pagdali! Ano man dos, papa, nga nagsyagit man? Kaya! Oo, opa! Nana! Naunsa pa? Nagluom-luom ning batag hinilak ganina. Kay nanood ay sa kwarto ang uban ko mga pag-umangkon kay didto nagduwa-duwa. Natabyog ko noog maayo ang duyan sa bata. Ug napakong sa bungbong ang dapit sa o sa bata. Unsa? Kayla, wa kay nabantayan sa imong anak? Kay nga naman di ay, ma. Ganina ba? Nagsige ko og hagwa niya. Pero dili man mo katawa. Ha? Wa siya'y reaksyon ba? Unya kung tawgon, dili sad mo lingi. Dili ka bungol ng bata, ah? Unsa? Kaduha gyud man disgrasya ang uo sa akong anak kay diha say kausa nga giwaman siya siyang iyaan sa akong bana. Naigo sab kuno sa tabla ang oni ini. Perti sab kunong luoma og hilak ug milagom na ang habil ug hinilak. Naulian ra dihang gihilamusan nila og tubig ang naw. Ug gikan adto, wa na gyud ko magpahuam sa akong anak. Unya. Nak, nak, hilom na, nak. Yan na lagi to si Papa nga nagpalit og tambal nimo. Suwayan nimo, uy. Init man kay ka. Wa gyud ka kapahilom anang bata, Kayla. Nagsige naman na naghilak, oy. Oh, init kay si Inday, kilantan. Oh, kailan tandi ay na? Unya nakainom na nagtambal. Wa pa ron, ma, kay nagpalit pa mas court og tambal. Oh. Uy, hala, dugo! Ha? Usa dugo, ma? Wa ka makakita. Nga nagdugo ng ilong sa imong anak. Gisunggo man na. Ginoo, naano sa manis Inday, ma? Sa may ako buhaton, ma? Ibalik nagpa-check up sa doktor. Niya na, Kayla. Napalit na ako mga tambal nga girasitas doktor ni Inday. Niya si antibiotic. Luya sa itong anak ko, ito'y. Bata pa gani. Bunog naman kay sa lain-laing tambal og antibiotic. Dali ra magud kayo siyang masakit. Ug namalaka sab ko anang dili pa siya makalitok maskin tudluan na tog paglitok sa mamag papa. Di ka ni siya amang? Mauna ka na ang akong giingon nimo kaniadto nga masakiton gyud lagi ang bata kung dili makasuso sa inahan o dili ma-breastfeed. Mao gyud ka, ma. Kapila na nako na pamatud-an Kayla. Nga basta bata nga dili makadidi sa inahan, masakiton og late ang development. Kaning dili pa siya makasulti o makalitok, ma. Kabahin ka ni sa late niyang development. Posible. Pero dili sab kaha na tungod adtong pagkabata pa kay niya. Ya, nagsigil kapakong ng iyang o. Pa, Kay wa ba yag kakakita kon unsa ka kusog ang pagkapakong sa iyang o dihang natabyog og kusog ang duyan ug napakong ang iyang o ug katong natagakan siya og tabla. Ah, ipa-check up nag doktor ang o sa bata oy. Ipatanaw na iyang utok. Basig dadaot ang utok ana. Usa ka tuig na og tunga ang akong anak. Apan dili pa gyud siya makalitok, maskin mama og papa na lang unta. Og murag bungol nga dili mo react kung tawkon, og dili pa sab siya magkamaong mulakaw. Ang ako mga pangutana mo kining mosunod. Unang pangutana, tinuod ba nga ang bata nga dili makasuso sa inahan o wa ma-breastfeed, masakiton og late ang iyang development? Ikaduhang pangutana, usa ka tuig og tunga na ang among anak. Apan dili pa gyud makalitok, bisag mama ug papa na lang. Ug murag dili makadungog kung sampiton. Bungol og amang kaning among anak. Ikatulong pangutana, bata pa lang siya nga magsige og kapangka ang iyang o. Posible ka nga mao ni ang hinungdan kung nganong late ang iyang development ug dili makadungog. Ikaupat ug katapusan, asa man namo ni siya ipatan-aw nga doktor nga kanang gamay lang unta ang among mapairan. Kay ang kita sa kumbana gud, gamay ra man gyud. Igo ra sa among pangonsumo ug para sa gatas ug diaper sa among anak. Palihog, tabang yung tambagi ko, kini ang akong suliran, Kayla. Mayong adlaw mga suking tig paminaw dinhi sa atong programa kini nga akong suliran once again ani na sa bako si Dr. Rene Obra makig-uban kaninyo karong adlaw. Ako motambag sa inyong mga medical, psychological, emotional, behavioral ug mga drug related nga mga problema. Kay ako usa man ka medical doctor, usa ka psychiatrist ug usa ka drug addiction specialist. Kasi-kasing pamaagi sa pagpadala sa inyong mga sulat suliran di kanamo. Pwede kayo ipadala sa mong email suliran_612@yahoo.com or sa atong Facebook account kini ang akong suliran official writers page o diri ba sa mong buhatan sa third floor UCR Martinez Building, Osmeña Boulevard ning Dakbayan sa Sugbo. Ang atong makutlo nga pagtulunan karong adlaw mao kining when you believe in your purpose, nothing can stand in your way. Ha? Dili tuho lang nga ma-realize nimo ang gusto nimong mahitabo sa imong kinabuhi, ha? Naay daghang mga obstacles, wala may sayon aning kinabuhi. Ah. Everything is difficult. Masayon lang niyo pangitaan natong pamaagi nga masayon. Alright? Ang ato magtatampo karon adlaw si Kayla, 19 years old, wala niya gibutang iyang address. Ah, minyo ni siya, no? Sa iyo ba sa minyo nimo Kayla? Una na siya usa ka anak. Ang kiniyang problema kay ang iyang anak nga kapinag 1 year and a half na di pa gyud kuno ka litok, murog naay kanang language development issue, no? So ako lang yun ang sakto gyud untang mo tubag niya ni. Kayla, mga pediatrician, no? Ako di man ko pediatrician, pero pag eskwela na akong College of Medicine, no? Sa may subject nga pediatric, no? Pediatric na subject, so sa mga bata, no? Unang pangutana ni Kayla, wa man niya gibutang ng address. So, wala sa tayo great karon, no? Kay gibalog taga diin ni si Kayla. Ako lang ang po na kung pwede mabutang niyo yung address para may balumig. Taga diin ka, ug natay great dang dapitang natay kailan ng dapita sa inyo, no? So unang pangutana, tinuod ba nga ang bata nga dili makasuso sa inahan o wala na breastfeed masakiton ug late ang iyang development? May pagka tinuod pod, no? Kay the best milk kuno sa bata is the best milk is the breast milk sa mama. So kay mao kuno nga ang tao kuno paimnon og gata sa baka, di man ta baka. Pero usahay lagi for some reasons ang milk production sa mama not adequate nga maka-supply sa demand sa baby. Labi nagkusog na mo didi, no? So naa siya ingon ta contributing factor, nasa siya bonding, psychological, na bitong maggakos-gakos ng mama baby kay nagpadidi kaysa ang mama nag-work, kunya ibilin lang sa yaya ang pag-take care sa baby, dako kay nagdiferensya, no, sa development sa bata. But there are of course some congenital problems nga mada pagkatao sa bata, no? Okay, sunod nga pangutana. Usa na ka tuig ug tunga ang among anak. Apan dili pag yun makalitok bisan mama ug papa na lang. Ug murag di makadungog kun sampiton, bungol ug amang kaha ning among anak. Akong pangutana, Kayla, imo ba nang gipakitag pediatrician ni imong anak, ha? Kay kini ba ang bata nga magtubo na ni siya mga immunizations, BCG, DPT, diphtheria, kanang kuan, mga initial dose, booster dose, kinahanglan may mga baby book, no, na mga baby book na nga to mga iro sa balay. How much more for the bata, no? Sa akong pangutana, og naa ba na close monitoring sa iyang pediatrician ang imong bata ug sakto ba ni siya sa mga immunization? Kay kinahanglan ba yan nabayay kanang mga bata nga dugay makasulti, no? Nay mga bata nga dugay makasulti, pero once nga makasulti na, medyo very talkative na pod, no? Napoy mga bata nga wa pay kuan, ingnon ta 1 year nanay mga normally magod mga 1 year nga bata magsugod na nagsulti mga several dozens of words na mama, papa, didi, unsa, whatever. Mga 3 years old maayo na kay na mo tabi, no, na mga mo apil nag singing contest nga 3 years old, no? So kining bata magod di man gid siya og diretso gyud sulti. Naman na gitawag na to og kanang babbling, no? Kining babbling usa din siya ka medical term nga ang sound sa bata mura bitaw dili gud siya og sulti, mura basta kay naa balay sounds ba. Usually mo sugod ni siya mga 6 months ang edad sa bata, no, pataas. So unya ang kita pod usahay bao naman na mo naman na experience na to nga musulti tas bata, magbinata pud ta, ay didi, nana, imbis kay mo mututoy, whatever mo yung tag, ang imbis kay nanay mo yung tag nana, dada, imbis kay tatay, whatever, no? Mo po tag mo appeal po pagka bata mag istorya ta sa bata nga nagtubo. We call that crib talk, no? Kada ba tong naa ang bata sa duy, kanang tawag ani kanang crib ba, kanang iyang murag iyang tangkal-tangkal sa manok sa tawag na kuna kuna, inuno ko kay mulo kuna sa kuna nga imo siyang sultihan, magbinata sa ga kay mao malagi na ang kitang mga dagko mo adjust man ta sa bata. So, expected na ang magsugod nagsulti ang bata, anay babbling akong balikon, kung mag 6 months na. Pero mga 1 year, kining imo 1 year and a half, expected ni nga naa na unta. So, balikon ako akong statement na wala go nga mas maayo ma closely monitor ng iyang pagtubo sa usa ka pediatrician. Labi nag developmental pediatrician kung naay problema sa language, no? Na wala ko maghadlok nimo, pero we can roll out mga posibilidad kay namo ko mga pasyente ngon ani cases like ADHD, autism, o naay mga, pero wala ko maingon nga naani siya ADHD or autism, ha. Hopefully wala. Ayaw lang ka worry na kay ato lang i-roll out nga wala siya na, no? Kanang akong ipahingalan nga ADHD, autism ug uban pa mga language sa kwan, kanang problem na sa mga language the problem. Katulong pangutana. Bata pa lang siya nagsige og. Kapangka ang iyang ulo. Posible kaha nga mauni ang hinungdan kung nganong late ang iyang development ug dili makadungog. Well, usa na, we cannot rule that out, no, nga naay mga head injury, posible maapektuhan pong iyang development, no? Nganong mapangka man sa iyang ulo. So careful lang kita kay very vulnerable ba ya. The first 4 years sa bata, very vulnerable ni sila sa mga head injury or mahulog sa kama o sa kuna or mao na maparok. Pero normally between 1 year to 1 year and a half nga mga edad sa mong bata, naa na gud na mga words nga masulti, no? So, musuggest lang ko ha, wa man pud ka magbutang sa imong address nga ipadala ni nimo og developmental pediatrician para ma-examine gyud, kay nako magtagna-tagna lang ko diri, wa sa gyud ko kakita sa imong bata. Pero mao lang ni ako mga opinion lang, no? Sunod nga pangutana, asa man namo siya ipatan-aw? Okay, mo na imong sunod pangutana nga doktor nga kanang gamay lang unta among mabayran kay ang kita sa akong bana gamay ra gyud, igo ra among pang konsumo og para sa gatas ug diaper sa among anak. Well, para gamay ra og mabayran, ato ni mo dalhan siya kaila sa usa ka government doctor, no, a government hospital, no? I'm happy nga kini nga present administration nato, especially sa province, magitagaan og priority sa atong bagong gobernador nga si Baricuatro ang mga district hospitals, no, nga naa natay mga hired nga mga doctors, no? And I'm sure nga naa tay mga pediatrician nga na-assign karon sa respective or mga different provincial hospitals all over Cebu and district hospitals all over Cebu. Dili lang ta magsalig sa Vicente Sotto o sa Cebu Medical Center o dili mga dagkong private hospital sa Cebu City. Kay pwede naman ta og taga South ta, pwede ta tag Balamban, pwede tag Carcar, pwede tag Argao na may mga hospital diya, no? Ngadto sa Malabuyok na diha, Badian, naman may mga hospital diha sa Danao. So pwede na nimo dalhon wa ko kabalog taga diin ka para minus og gasto. Unya ayaw pagtuo nga minus og abilidad ning mga doktor na sa gobyerno kumpara sa mga pribado. Parehara na, parehara ka abilidad, parehara po ka gwapo o gwapa. Pagtuo nga minus og quality or kaning kahibalo ang mga doktor sa naa sa gobyerno nagtrabaho. Okay, so inaw kasabot ka sa akong explicar nimo, Kayla, ug ngadto sa libuan millions nga naminaw sa atong programa kini akong suliran. Once again, ako si Dr. Rene Obra. Thank you very much with Atty. Eileen Batahan nga may mutambag sa inyong mga legal nga problema sa inyong perme makanunayong pagpaminaw sa atong mga RMN program kay taas kay tag rating dinhi sa atong lugar. So from all of us here sa Radio Mindanao Network Production Center, Radio Mo Nationwide Tatak RMN. Daghang salamat ug maayong adlaw.